Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Kaning kabuntagon, kani akong anak igsoon. Kabalo naman mo nga amo ning gitrain basag Bible, gitrain og ampo, gitrain og expound og share sa pulong sa Ginoo. Bisan bata pa, bisan magkanga-kanga pa siya, pero among gitudluan kay gusto mi nga mutubo siya nga naay alam sa Bible, mutubo siya nga naay hadlok sa Ginoo. Na siya intimate relationship ni Lord bisan bata pa. So karon nagplano ko tungod kay himasahon ni siya Bible every day before ni siya mag-cellphone, magbasa ni siya Bible o magampo. Karon ako ni siya ang gihagit nga mag-Bible quiz nya. Akong tanawon og maka-answer bagin ni siya. Okay na, ready na kanak? Okay. Mga binata ra god kay sa wala makabalo no, my son is this time he is 7 years old, no? Unya kuha na ni siya grade 2. Advance man ni siya kay 5 years old man ni siya na grade 1. So ini karong ablit grade 3 na siya, 7 years old gyapon, no? Pero grasya sa Ginoo okay naman sa diyang grado na appeal man siya sa honor. Okay, so akong pangutanon. So mga pangutana sa Bible kay nindot igsuon mga bata magukaron. Uy alam sa Bible puro ra cellphone, email, lanlain, TikTok, sigtudtuad, gitudluan og bisag unsa, no? Mga ginikanan ako mong gihagit nga nindot jud kayo atong mga anak tudluan atong Biblia. At least aware sila. Ang uban maayo kay artista sa TV pero di ka ba og di ka balo sa mga karakter sa Bible, di ba? Maayo i-train gid nato. Okay, ikaw na pangutan-on ti ka. Bala og masayop ni siya sa uban ako pangutana, basta at least gusto ko nga naapod siya aron akong makabalo ko ba nga naba siya ay nahibaluan. Okay? Aircon ta na? Gigagan man ko. Gigagan. Okay. So unang pangutana nak. Unang pangutana. Daghan man this nataw si Jesus. Bethlehem. Bethlehem, okay? Yung anak da mga igsoon kabalo ana. Bitaw kinsay kuan man siya very famous story man ni. Kinsay nagpatay ni Goliath? Si bata. David. Okay. Anya. Kinsa tong alagad sa Ginoo nga nag-lead sa mga Israelita dito sa Ehipto bitaw niya. Milabang sila sa dagat nga pula, kisay nga nato niya. Moses? Yeah, Moises. Kung naisungkot. Unya, kuan pa gyud? Sa mga pangutana, no? Unsay pinakataas nga name sa Bible? Maher-shalal-Hash-baz. Maher-shalal Hasbaz. Kabalo si Alison ba ni pangkuan na? Di sa kabaluan anak? Ate Princess. Sa Sunday School, Children's Sunday School. Okay. Unya sabay ubang mga pangutana, no? Kinsa man tong didto sa cave bitaw nak katong gitambog sa langob nga naay mga leon ba? Nya wa gipaak kay gibantayan sa Ginoo. Si Daniel. Wow, very good, di ba? Na siya alam sa Bible. Why? Kay among ning gitrain nga mobasa o Bible. Kay ang uban mga bata karon maayo lang og mga upa, no, mga characters or artista sa Korean unsa man diha sa tuang sa TV. Pero sa Bible wala kabalo. Okay. Napailaing pangutanan na unsa may ubang pangutana. Actually karon pa na ako nagihimo niya igsoon. Di kay ko anad og question ba. Pila ka adlaw pila ka gabi ang lunop? 40. Uy, kabaw gyapon siya. Ang lunop sa katong si Noah ba? Pila? 40. Grabe kabaw, kabalo man di ay. 40 days and 40 nights. 40 days and 40 nights. Wow, praise God. So, wa jud masayang iyang pagkuang Biblia. And then next question is kani kay bawo kani. Kinsa tong lalaki nga taas kay buhok unya kusgan? Tikuan Samson. Uy, kabalo gyapon. Habi ko bula siya kabalo. Okay, very good nak. Nice one. Kabalo gini siya. Kani, di ka kabalo ani. Ako ning giwali nak. Kinsa to sa usa ka apostoles nga nagtraidor ni Jesus, nagbudhi ba? Si Juan? Dili. Si Hapit na, letter G, sakto na. Pero dili si Juan. John? Ha?
John. Pero Ginagan. kato bitong gibaligya siya, gibaligya og gibaligya gibudhi bagi traidor siya mao hinungdan nga katong ko anak gikuan si Jesus gi traidor may hinungdan nga gidakop si Jesus niya. Usa ka apostoles nga ning traidor. Wa ka kabasa na letter G. Kalimutan ko si Junel. Wrong siya usano. Si Judas. Allah! Kay nundong na ka? Rungan siya. Rungan siya. At least, na siya. Okay. Bata pa ba yan, no? Okay. At least, na siya knowledge with Bible. Next is, kinsay ngalan sa asawa ni Abraham. Abraham kay si Sarah? Alright. Okay. Sarah. Unya, kinsa galitong nagbuhat og ark? Noah. Wow, praise God. Mayom na ni siya, lab? Oo niya, sa pagid ha. Ayaw pang on. Pagsabada kay, dahil ka mamungutan na ni. Na mga pambata, na good pod. Ngani na lang ngani na po nakbi kay nahutdan mo mga question. Na kay verse na sa Bible. Pwede ka mo recite og usa ka verse sa Bible. Hebrew 12:2, fix your eyes on Jesus. Ha? Hebrews 12:2, fix your eyes on Jesus, no. Itutok daw atong mata sa Ginoo, no? Unya kinsay murag last na lang siguro ni nak. Kinsay mother ni Jesus? Mary. Oh, wow, Mary. Ang father? Kita to. Maria og si? Eduardo. Letter G, Gipon. Mary and? Joan. Ha? Joan. Love, di ko mao siya, love. Oh. Si Joseph. Duha na irong ni mo. Okay. Joseph. Kutok mo ko. Okay, and then, kalimot ko og isa ha. Taga ikoglain nga verse be. Sig verse Sige, last. Kanang koan. Okay, sige be kag basa og Bible every day. Kanang gamay ra oy. Gon mo bo ra gon. Nang katong koan lagi ko tong kalimutan ko. First John 4:8 God is love. Okay, 1 John 4:8 God is love. Unsay bot pasabot ana? Bawo lang. Unsay bot pasabot ana? Bawo. God is love unsay Bisaya? Ang Ginoo kuno gugma. Okay. So tungod kay ang Ginoo man gugma para nimo unsa man wa jud ka nakatudloy ha. Nang unsay imong nakuha ang Ginoo gugma. Ang Ginoo kuno gugma. Unya. Siya kuno ang gugma sa tanang gugma. Nya, bisan unsa ta ka kuan kanang kamal dito. Murag ako? Gugmaon ya punta ni sa Ginoo. Okay. So maora lang to igsuon kay kanang wa mong kuy mga pangutana kay pero at least akong naibaluan nga at least na siya knowledge sa Bible quiz bitaw kay ako ni encourage yung mga parents who are watching this time nga nindot atong mga anak ato sang tudluan giyahan sa Bible kay naay mga nindot nga pagtulunan mga story bitaw kay sa karon mga gikabisihan sa mga anak cellphone mga lain-lain lang no mga duwa sa cellphone di na masugo mamalikas na gali ang uban no nung kabalo ko kay maunay mga gisulti sa mga ginikanan ako since kabalo na mo magsige kog share usa ko ka lecturer pod no daghan ng mga parents ni dulok unsa ilang buhaton nga adik na kailang anak ani no mo nang ako mong gi-encourage mga parents nga yung mga anak pareha ning anak na mo gi-train na mo og glory to God lang no ampo basa og Bible aron pod nga na sila knowledge about the word of God and aside from that kana siya nga training igsoon ila ng timan-an sa ilang pagdako because according to the word of God train up a child in the way he should go so train up a child bata ngano man ang bata manggod sayon patudluan maminaw pa na pero mudako na unsa man Mahimo ng butan. ang bata nga ginatudluan pero kung ang di tudluan kung dako na tudluan Mahimong mag-drug sinoon. mag-drugs na kung musukol na ng mga dagko Illegal. no so mara na igso no sa sulti nimo Ambo, ambeng, abante. To God be all the glory. God bless. later na ta mag live igsoon